Ekalima nga semana sulod sa tuig. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an. Ang modawa sa akong mga sugo, ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kanya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kanya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kanya. Si Judas miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kanya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako moanha ug magpuyo diha kanya. Ang wala mahigugma, kanako dili mo tuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako, uban kaninyo. Ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. Magtutudlo og magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.